Hello mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi ka natong tanan no, kumusta? Karon dayno atong ipadayon ang laing sumpay ning Sigilanon na sinuwat ni Emmanuel Nadila Sakul. Ug karon sa sumpay ning Sugilanon, ang karibal kong lolo. Kulbaan ta nila. Hilig naman sila na itong supisa. Masig magkatilaw na noon tayo niya og pistigo. Aw, magbantay lang kita. Tinaibaw na biya gyud tas kinaiyan ni Renato. Basta maglago tagani na siya, na doon na gila siya silutan na to. Patay. May nantag ko tayo atraso niya. Kay kuya o kayo ko, magkalitan tagtanan nini. Aw, way swerte kung kinsa na to ang yang silutan. Manguros lang kitang daan ini. Ay, ginoo ko. Kung tinuod ng kisulti ni Tiya Gaw, sa ato pa, namakak din nato si Junel. Aw, namakak yun ka. Buti pa sabot, dunay dakong kahulugan ng iyang pagpamakak. O malagmit, naa sila daw tang gibuhat ni Greggy. Ato ginapaingon ng istorya, anak gaw. Kay siya rin may balita na to nga maikya si Greggy, di ba? Unya, salain na tong nadunggan ron nga gikuha di ay og upat ka tao. Sakto lagi gid kaw. Mas maayo gid nga makakita gyud ta sa CCTV. Maogid ka. Kaya ron makita ginato kung unsa gi atong tuhuan nga istorya. Kikini nga tong mga nadungog, pulos raman ni tabi-tabi. Mas maayo gyud tong kita mismo ang makasaksi kung unsa gi tinuod. Kung makita mi ni Junel, ako gyud unya siyang sukit-sukiton. Pangutan-aw niya gaw. Total, misaad man sabgyud siya nga mutabang nato sa video. Di gyud siya makapamakak nato. Dili gid sa makalimod nato gaw. Ang importante nga maklaro nato kung unsa gi tinuod nga istorya. Ang atong hinagiban, ini karon siyo. Di na ito ikalimdan. Kalma lang kita pirmi. Ha? Di lang kita magpada sa atong gibati. Muray pirmi na kong gisilsil sa kong alimpatakan, Pits. Pero nagyod usahay nga musod sa kong hunahuna nga kung simba ko doon nagay dautang may tabo ni Lolo. Di yun na ko kapanumpa ni mo nga wakoy dautang buhaton nila manimaos siyo ko, Pits. Aw nga lagi, pidap. Nauna lang yun pirmi nga natay ginoo siyo. Gusto ka, Pits. Kung magpasalamat yun sila nga mahinumdum ko sa Ginoo pirmi. Pero simba ko malimot ko. Mo'y akong gikuyawan sa akong kaugalingon, Pits. Ne. Kupti ng cross, oh. Kupti. Para mahinumdum ka. Nanaki ginoo. Salamat, Pits. Uy, yun na siyo. Ah. Di ba ka na naglakaw sa unahan? Si Junel man na. O, Pits. Mupadong na silang sa ilang glinda. Murabag nagdamagbuwak. Yay. Ang animalistic. Palagot yung kinitawhan na na. Ops. Ingon ka kay kalmalanta. Ay, blood mo lang. Ingon ka kalita. Nagpurol ra ba taon si Kuanda? Linda. Yay. Lagot ko eh. Ang binag-cross ko balik siya. Kaya ron, mulupad din panuway sa kung una-una. Buwa mo siguro ka, Pits. Ay, tanas yun. Ito yung tabangan ng tawahan na. Tabangan na to. Tabangan ba? Tabangan! Atong tabangan. Ayaw, di na mayo. Di Bad mayo? na. Kalma lang. Di mayo? Di lagi, kaya sa kuhin mo eh. Tabangan lang na to. Kaya di ba kayo gustong tabangan? Ato na niyang sugat mo sunahan. Sukit-sukito na to siya. Kunain na si Greggy nila gida. Gusto. Panapits. Sa nga paingon! Kamu, Oh, kami. Kuyog na mo rin na, Junel. Kung gusto ka nga, wait, daw tang mahitabo ni mo. Butang na. Ayaw yung suways pagsukol na mo, ha? Kutkuot ka na. Kutkuot ka, pistola na. Si Piat nga, impas ka ng adlaw, ha? Ambi na yung pistula. O kuyog na na mo. Pagdali! Ikaw ha, daday. Ayaw pagpataka og yawit anay imong bakbak. Nga bisag kinsan la imong sultihan nga. Wa kay basihan sa imong mga gipanulti. Maamong tanay imong katsismusa. Ay, kay ganda, daday tinuod. Kung tinuod ba? Be, Ay, hain mang imong ebidensya, be. Maman, be. ay paabot. Paabot, ay pagkapura. Gadali ko. Purado ni mo. Paabot si gayon. Kay may bawra unya kas tinuod nga ang akong gisulti dili bakak. Kay ang nagsulti nako dili bakaton. Tanawara ka, ha? Magpaabot man ka.
Unya, nag-una-una na ka. Tay, ayaw na mo paglalis sa anak tay, be. Ano di ka na kadaday, ngay mong abahan ulit tabaw na badong nga. Ganihan na siya sige yawit. Ay, may pahimangno lang ko nimo. Ha? Kay nabaningog maron nga. Dito sa mansyon ba nga ikaw kuloy nanabi sa mga tao nga gikidnap siguro yo. Nanabi ni ka na dito, nay? Nabi! Ay, we, patoko. Wa ko madabi ay. Wa na sad. Nara ko'y gisultihan dito nga usara. Pero wa ko nanabi. Wa ko kay bao nga naibaw sa dahing nga uban. Ah, ikay lang gipasangin laloy nga ikaw kuloy. Wey! Ikaw kuloy nag-istorya. We! Ambot ang nila. Ambot na sad. Ilan na ng problema ay kung ako ilang sa gidlan. Basta ako, usa na ako gisultihan. Bebe, kinsa. Ikaw ra. Kinsa mo isultihan? Ikaw ra, ikaw. Ah, may nun. Ausa! Ang pagtalong niya. Tanawa na mo. Di klaro yung lalis. Undangan na lagi na ninyo, nay, tay. Ako din nanabiyan eh. Uy, Felix. Felix, sultihan talaga. Bisag mahibaw pa sa Renato, anak. Wag jug ko mahadlok. Wag yung ka mahadlok. Bagga magagnaong. Di magkamadot lang uwaw. Bala ka na uray ang talagay. Bala. Ay, di yun. Magsakit ang akong tungol kung taugon kong bagagnaong. Kay gano'n nangawat ko. Imong uto ka gyutitod. Weh! Bantay bitaw ka. Ikaw, gianay. Masuko gay nato si Renato. Alisto ka lang. Ako mismo. Mo'y musulti ni Renato. Aron tangtangon ka sa imong pagserbisyo dito. Wag yung kumadlaw. Nga di ko magkatrabaho dito, Felix. Kay naay dagang nagtinguha sa akong serbisyo. Sige, bantay bitaw ka. Bantay bitaw ka. Alisto ka na ako, daday. Asa ninyo taguin si Lolo Guryo? Asa? Wa man tao na mo nataguis lulo nimo. Tukan lang, Jonel. Kay naglagot ba gimi mo? Basin og lubagon ko ng imong dunggan, balik ng liog mo. Misulti lagi ko ninyo tinuod. Si Sir Guryo in town mismo mo'y miikyas dito sa life care. Ha? Ay, lagi pamakak na... karong pag-angol na... Wa mo ko mamakak good. Nana ko'y gina nga USB din niyo na ni-add din sa... Na din ang video sa CCTV. Pwede niyo tanawon. Ami! Hawa mong laptop. Tuwa sa akong kutsi siyo. Ako lang kuha. Ami ang yawi sa mong kotse. Nasa kong bulsa. Kwa, Pets. Dadarin din ang laptop. Siyo. Kuhaon din ako. Wa pa gid mo bisita si Jonel sa inyo? Wa pa gaw, uy. Nagpaabot bitaw ko niya sukad gahapon. Basin unya pa to. Si nanay ug si tatay kaw, nagsigira ba yung lalis? Sa may lang gilalisan gaw. Ay, naglalis lagi sila, anang istoryaha. Kung tinuod ba gyud ko no nga doon ay nagkuha ni Greggy dito sa life care. Mao ba gaw? Si tatay, mituo nga maikyas gid si Greggy. Pero si nanay, nakadungog ba sa istorya nga gidakon og upat ka tawo si Greggy. Ay, pastila no? Usa gyud kay tinuod anak gaw. Sa imong paminaw. Kinsa kay husto anak nila? Biso na kayo na mag-una-una tagaw, uy. Ang atong tuhuan, maugid ang atong makita unya. May pauan raman gyud unya na ba? Maugid gaw. Tanagaw? Kana eh. Time pa gaw. Nga naman gaw. Kana pang kotse nga nagparking sa unahan. Di ba kang Junel man na? Bitaw. Kang Junel kinakaw. Basig to apay ngun sa inyo kaw. Namisita na siguro. Tana kaw magdalita. Kay aron ato siyang maabtan dito. Tana. Basin magatabang ka sa pagpasabot niya, Tulipia. Magkanagan ko na siya tambagi nga kinahanglang mo surrender siya. Maolagi, attorney. Gisigihan bitaw ko na sig ingon ni Greggy kaniadto. Di bagay ko na siya mo patoo. Palihog ko, Tulipia. Basin di maminaw siya di mo. Suwayan lang nako, attorney. Inagi siya nga wala siya angay kapalakan. Kini anato ang maligong ebidensya. Dapat si Renato na ang malisang niya karon kung dili siya. Kaya siya ra ang bugtong anak ni Kanhi Binundo o bugtong apo ni Guryo. Maolagi.
Mayo ang tagmaminaw siya nato, Attorney Aron. Mahuman na ning problema ha. Kung dugayong palitasyo ang tanan, delikado pa nga makagamot na pag-ayos niya to. O maglisod daw niya inoon ta pagsukol niya sa mga kaso kung magkagamot siya og mayo sa iyang nemutangan karon. Sagdi lang, Attorney. Ang tanan nimong gisulti nako karon ako sing isulti ngadto niya. Salamat kayo, Toribia. Sigurado ka nga siya, eh? Siya lagi tao na siya. Di man lagi magklaro ang video. Ha? Maraming idiot. Sabot ka to? Kadlawan mo guna na itabo. Mao nga medyo ngit-ngit. Yun na, para good. Mura, duda na ko ba? Ha? Batak ko padaklaro ka dito. Murag duda na ko. Di yun ni si Lolo Goryo. Ha? Nakaila ko siyang barog o linaktan. Binagot siya. Binagot. Iatras ako balik siya. Iatras. Ayaw pag-atras. Ang video ba iatras? Tanawa, pis. Gara. Tinaw magyo kag mata. Tinaw lagi. Oh, nya may pagkabudlat pagkamay. Budlat mo lang. Sikap kayo. Oh. Di ba? Di man ni si Lolo Goryo? Mura bitog dili. Junit, tugan ha? Tugan! Ayaw yung pagbakakihap. Hain ninyo taguis, Lolo. Hain! Uwa lagi taon kung may baho siya. Uwa na mo taguin si Sir Goryo. Siya lang lagi taon ng naas video. Bida sa day. Di ka na kamutugan ha? Sama. Mutugan ka o dili? Siyo. Ayaw taon siyo. Ayaw in taon kung ninyo kung saan siyo. Maluoy ka siyo. Tay, wa ba mo lahos din ni si Junel? Wa man. Kaya ano? Naabalay siya? Naamagod na yung sakyanan sa unahan tay, nagparking. Abi na mo ni Gauglanda nga milahos sa ila. Mo na mi balik mi sa agi kay nagtuuming mi adin eh. Wa man. Sigurado ka mo nga iyan ang kotse diha sa unahan? Iya hagit yu, oy. Kailan man kayo ko sa iyang kotse nga itong. Oh, ida no? Hay, magaday siya. Ba, sinasangit sa mga barkada. Adagang amigo ni Jonel. Aw, basin siyo. Hoy, Glinda, mangutan ako nimo. Unsa man tiyo? Unsa naman mo ni Jonel? Uyab na ba mong duha? Hoy, simbak ko ka tiyo, oy. Musimba mo hinuon. Musisimba ko. Kung ako pa ni mo, Glinda, no? Kanalas Jonel ang imong sugton kay buutan kayo. Hoy, di ka na mahitabo tiyo. Kinsa na sugton ni mo, ha? Si Itsoy? Oh, Itsoy. Soy. Wow, manay panot blas. Hey, Itsoy. kaluon di mo, Choy. Si Choy, gyud. Grabe sa katay, uy. Wala yung kailangan nakitaan gyud. Pataka, raginas tiyo. Lagi, ayaw ng Itsoy, ha? Pero ako, makakita ba ko pirmi nga magsige nagyampunggan si Itsoy sa inyo. Hasam ka na si Badudot. Talaga, nagbukuhan ni mo. Itsoy, Badudot. Kuya, wag mangangana. Ay, bawo kong nangulitaw na sila ni mo. Tay, ayaw na nagpatakag pangahan diha tay, uy. Itsoy, Badudot. Badud. Kay naa na ba gyud na itrato si Agaw Glenda na naman ay uyab tay. Mao ba? Kinsa man? Sultihan ako, Agaw? Sulti! Hindi kayo magpataka diya, uy. Wa pa gina sa kuna-huna, Cho. Wa pa gyud ko'y plano nga musud ang mga butanga. Kung mag-uyab-uyab ang gani ko, ay, mag-una ginas Lolita. Uy, simbak ko! Uy, usaw man na natin niyo. Sabay buhato na to, natawa na. Buhian na siguro na itong siya, Pits. Buyan! Oh, Delikado kung ato isang buhian na yun siyo. Siguro yung sumbong na sa sayang mga kauban. Nabalikan ta din eh. Ngayon, sa mga gusto ni mong may tabo. Ang sa rugato ni Patyon. Maspakan ta. Aw, di na to siya patin siyo. Oh, gusto ko marinig na to siya. Ato lang sanda doon dito sa tumoy-tumoy sa bungtod. Sa Karigala. Karingal ba, Karingal? Karingal. Dul-dul mo na. Sige nga mo na yan. Kanang Karingal. Karigala. Karingal. Karingal. O dito na to siya presohon. Uy, layo na kayo dito, Pichoy. Ug delikado sa mga mutungas na dito. Anad man ko diha. Anad ko siyo. Nako'y nakitang payag dito. Gaway na puyo. Pwede ato na to siya taguan dito. Walang lisod na yun kahit na
So naman, Pitch. Lisod kina, Pitch. Di masagod mahimo nga ato siyang ibilin dito nya gapuson. Peligro sab og mamatay siya kung ato sambiyaan. Pito, sabno. Oh. Wala ko sa mag-iya itong buhaton. Buya na lang. Buhian na nato na siya, pero ubusaw sa kakondisyon. Kinahanglan nga makitaan gyud una nato si Lolo Goryo kung asa siya karon. Kundi na ito makitan. Nga, saman, di sad na to siya buyan. O kinahanglan nga patas, Pitch. Di gyud ni nato siya buhian. Sige. Mas maisip ng imong nauna-unan. Daghan pa sa tag mga pangutana ni niya, Pitch. Hogit. Di na pag mutugan siya sa tinood. Di mutugan sa tinood. Pulos na siya ambot. Sige lang. Sige lang. We have to bindalo. Ay! Nalasad bindalo. Hoy! Ayaw na gano'n nato na siya, Pitch. Ha? Ato na siya suwayan og amigo. Ha? Hindi ato na mo. Ato ibindalo. Kaya atong taning patyon na pero ato lasang usbon. Atong gubon. Basin pa na makuha nato ang iyang simpatiya. Dali. Yes, Your Honor. Yes, Mr. Sir. Gusto ka siya. Sultihan na to siya sa tinood nga ikaw mo'y bugtong apo ni Lolo Goryo ni mo ug dili si Renato. Ato na siya hinaynayon, Pitch. Aron masabtan kita niya. Yes. Oh, nana. Siya ngay siya kusino. Sige siya. Aron musuka siya sa tanan niyang nahibawan kung kinsa gyud ang nagpatay sa imong amahan. Wa na'y laing responsable ini mga kidnapping nga nahitabo sa tong palibot. Sila lagi si Tasyo o si Pepito mo'y suspect ini hitabo. Sa ato pa, ang nahitabo karon nga ang mga kidnapper gikidnap sa Buho ang mga kadadayoy. Oo, musimang nasag ka. ay kay sa bitaw ko Felix. Sa nahitabo karon ni Goryo, kisa ba ay suspect sab sa iya pagkawa? Kay nga no, na kay ebidensya nga gikidnap siya. Nalagay! Kahig-o ni mo ay. Yay, Tuo lang nako! bida ni mo. Sus! Bebe, Mo, ha? Sugarol mo yun ka. Pustalay ta. pila man! Kanang, ni ako'y 2,000 re. Hibo ang 5,000! Yawards ra? Yawards siya. Yawards ra? Oh, yawards siya. Sige, bahala na. Oh, Ishoot. isyot. Isyot. Kisa isyot. Di ba akong kwarta ba? Ishoot na. Di ko Ishoot na ko akong kwarta. Abe! Kaya ako'y magkapaw! Oy, di ko pala abutan daday. Ha, ato na lang ng himuong kinuptangan. Akram. O sa himo ang ginuptanan! Dili, abot ko sa Pagtarong butong. pagtarong ha. Pakuptan tayo. Nayabag. Pakuptan tong tao. Oh. Si Lolita, bebe. Oh. Pakuptan na tong Lolita. Kung kinsa tong makahatag og ligong ebidensya, maoy mo daog. Okay! Deal! Unsa man? Nabusog ka sa kamuti boards. Salamat kayo, ha? Pero muangyo lang ko ba? Ay lang siguro ko ninyo gapo sa pagbalik. Ay, kasakit na kayo akong kamot. Depende. DJ. Depende, Junil. Sa tinood lang, actually, Actually na. wa mi plano nga doon na mi daotang buhato ni mo. Ang mo, biniyos kayo ni. Tinood na. Sige, gumigusaryo. Tinood na. Inyo na ba kong buhayan? Buhian lang ka na mo. Kung magkauyon tayo sa mga butang nga gusto na mong ipabuhat ni mo. Tinood na. Unsa man ang mga butang nga siyo, lisod na? Di inilisod. Sa yun, radyo kayo ni. Mura ranig ibisidi. Pero kung di ka mo sunod, huwag naging mga sangputanan ang ato niyang himuong kasabutan. Tinood na. Di ginilisod. Di nilisod nil. Ang among ipabuhat mo. Question and answer portion man eh. Nalitos. Tinood na. Dadaan pa ko. Sige. Unya, kung makatubag gustanan, inyo lang kong buhayan. Oh, buhian ka na mo. Tinood na. Sige siyo. Sugdi dayon, kay andam na kumutubag sa tanan yung pangutana.
Mo intro na ko nila. Intro ka. Sige, intro ka. Intro Kaya, sa ko. hilom lang ko daw eh. Intro na. Nauna ko yung mga ipahinumdum nimo. Unsa man na siya? Kuan, nahinumdum ka kung kinsa una nimong higala nga nagkita ta dito sa sports complex sa Biliran? Ha? Oo, nahinumdum ko. Ikaw gyud Tosyo. Nagkaila mo ni Renato tungod ako, di ba? Ha? Di ba? Oo. Sukad na to, nindot kayo nga tong relasyon. Ganay giisip na sa kanamong sakop sa among pamilya. Nahinumdum ko na siya. Salamat kay nahinomdom pagyuday ka. Pero habi na mo nil. Nakasabot mo ko ba? Kung anong karon tuwa ka midapig ni Renato. Sa akong bahin, huwag yung kong mangitag simpatiya. Kay naibaw magyug ka kung kinsay nagsulti na mo sa tinuod ni Renato. Ilabi na gyud sinitabo sa akong amahan. Naibaw kong daghan ka og naibawan nil. Og naibaw kong nahadlok lang gyud ka ni Renato. Pero gusto lang akong ipahibaw nimo nga sa mga nahitabo karon wa ko mahadlok nga muatubang sa mga pasangil ni Renato nako. Kay nasayod ko sa tinuod nga ako ra gyud ang bugtong heredero sa mga Cardubal ug dili si Renato. Ha? Yay. Music maestro. Tinood na. Kaya katingog ko eh. Dugaya ka sumpay tinuod. Iana mo ang mga ebidensya nil. Kami ang naghupot sa mga ligong ebidensya o kana si Renato. Usara na kasi nagkup na ang iyang amahan mao si Teopilo. O lahat. Ang kanhi hardinero sa mga Cardubal. Tinuod na. Mao ba? Gusto ka mo tanaw sa tinud-anay amahan ni Renato? Dero. Ha? Kita kayo ni? Doon naman kayo mong mata. Palayan ako gamay. Kita kayo ni? Mapa ko'y nagang kaligunan, Junel. Mo nga samtang sayo pa. Akong ipahibaw ninyong tanan nga ako ragyod ang bugtong tinuod nga apo ni Lolo Goryo ug dili si Renato. Mga ikaw nil! Mag-isip-isip ka na habang maaga pa. Ha? Nasayip ka sa tao nga imong giilang gilabanan karon. Nasayop ka sa tao nga imong gilabanan. Mao nga gisultihan ka na mo daan ini karon. Aron makahuna-huna na ka sa husto. Umutukan ka sa tanan nimong mga nahibawan. Aron di ka mapilon niya sa kastigo sa panahon nga mulingkod na si Tasio sa iyang trono si Meridero sa mga Cardubal. Huh? Sometimes we have to bend the law. Yeah, naman sad. So, Junel. Hinaot nga tug-anan minimos tinudo, ha? Kung doon na kayo nahibawan sa kamatayon sa kong amahan, palihog lang, sultihi ko. Sulti na nil. Kay kami sab. Naan na sa may mga nahibawan kung kinsang yun ang nagpatay sa amahan ni Tasio. Kay daghana nga muna ko ang impormasyon. Ug karon. Gusto sa may makadungog, gikan yun nimo mismo kung kinsa yun ang nagpatay ni Sir Binondo. Naunsa man taon mong duha na uy, tay. Nagpustaan na naman hinuon mo. Ay, siya ay sabay nang hagit na ako, Lolita. Ako lang sang gikasaan ang iyang kasado. Kupti. Oh, uso kupti. Oh, kupti. Kasi kuptan! Kining satado. Kisa may pakupto ni mo, tay. Kupti kasado kay sa dihang mugawas ang tinuod nga ebidensya. Ako na unya ang kanimo sa baba ako. Ako ang makadaog ka ng maong pusta. Naratos ta. We, pikat ni Bo. Tanaw talang. Tagsa na kayo ni mapildi ang mga sugarol dots. Ay. Garbo binang sugarol siya. Gila ang sugarol siya. Gaw. Tanaw niya. Oh, gaw. Gaw. Uy, Dayon din ni uy. Saka din ikaw. silaw go. Gaw. Go ulit. Gaw. Nga naman kagaw. Usa may balita, gaw. Ako. Nag-ingon ako nga, nako karon ba nga si Junel kuno? Gidagit gid kuno nila ni Tasyo ug Pepito dito dapit sa amoa. Unsa? Uy, Ug matod pa, na ako no nila tago si Junel sa may pungtod sa dakit. Na ako no magtago sila si Tasyo ug Pepito.
Mao ba? Kung mao na, ato ding paibaon sila si Kapitan ang madakpan dayon ng mga kriminal. Naman ko na yung nakareport sa kapulisan, tiyo. O gipahibaw na sab kuno si Kapitan. Mayo kung mao. Aron ba nga, madakpan na ginang mga tawhan na. Notorious ka na sila ay, daghan ka na sila mga gipang biktima. Hello, da Felix, ay! Iyay. Patakagyawit anang imong baba. Okay nga no, mulaban ka kanila daday. Ay, susu, ikaw, yun, no? May lag ka kung ako ibusulti ka, ibuday kong barawon. Pero, ikaw gani magpatakagyawit, masuko dahin ka. Ngang, masukog yung kunin mo kay pirmi magang fake news. Ay, fake news sa imong kabuang! Ay, pikpikong ng dagway mo. Iyay. Ay, Felix Dakat, Pikon. alam sa imong kasayuran, no? Mas daghan pa kong nahibawan kay di ba, ay? Ayaw na lang tadaday. Eh. Imani, naatay kasado, ha? Ay, kasado. Mudao gani ko, musamot ka ng imong ka fake news. Pastilan gid ninyong duha, uy. Baday! Mura gyud mo giring og iro nga halos na lang kada adlaw magsigiglalis. Mao. Oh. Ay, kini magong imong inahan, ha? Nawani na nis pangisipin, nawani. Ay! Unsa dawan ni? Katawaan baya ni mo, Felix Dakat. Meow, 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 meow. Ay. Bawas na yun na! Ikaw ba, Felix Dakat ba? Wa ka masuhitos mga moves, mga sugarol daw. Inuto kay ning among mga lihok. Di pares ni mo nga. Sep, ray imong naibawaan rin na to. Na, paghilom na, hilom na. Hilom. Mawawta ni agaw Glenda, oh. Naglalis na sa bunang butang, away hinungdan. Mao. Bitaw tiha. Ay nung pagsigiglalis, uy. Pag lab-lab na lang mong duha. Oo. Kay aron bibo ba? Way lami. Ay. Wa day lami, Glenda. Wa ganay lami na siya. Di na ko ganana na niya, eh. Ako na siyang ilisan og ruso. Ruso. Kaila kag ruso? Ruso. Kaila ka ruso? Wa kaila. Ruso si mong kagaral. Ruso. Ha? Kaila ka? Buti mo rin. Wow, kay anak nga. Kalang mistisa. Karon ba, wa kaya ng mistisa kung di pa ako'y namahang lulita. Naunsa naman taon mong duha na uy, tay? Nibalik, kid magkabata. Ay, Ginoo, tabang. Sipyak ka na mahinanil. Sipyak ka, simyak. Kaya bisag kapila ka pa mamakak na mo. Naibaw na midaas tinod. Pero wala gitaon ko'y kalibutas tinuod, Pits. Siyo. Gusto na sa pagpamakak. Muna. Da. Gusto na. Papadaklar ako gamay. Kahit ako, ha? Pero okay ra lagi nga di ka mutugan na mo tinuod. Kay moabot ra gyud unya ang higayon nga katong tanan nga mitabang og tabon ni Renato makaamgo ra gyud unya sa dakong sayop nga ilang gihimo. Siyo. Dali na gud kadiyot, siyo. Dali na gud. Di na ako talos tungod sa man. Ay, kaya paminaw. Di ba, daan ko nagsulti ni mo. Nga gahi gina patuganos Junel. Nakasabot ra ko niya, bitch. At least ato siyang gisuwayan. Unya, usa may atong buhaton na naniya karon. Sagdi lang muna. Tasyo! Pepito! Uy! Toribia. Two ribs! Dagan mo! Ha? Pamahawa kayo mo din, kaya na mga pulis ka nagpadog ninyo din, Usa! Dali na dayon! Pamahawa na dayon mo din, Tanapits! Tanapits! Sagdi na siya! Luwason na siya sa mga pulis! Pinapalako na tayo! Nakuha rin yun og balik ang kaban nga gipangitan ni Renato nil. O, bitaw. Pero gamay na gigsod. Mga papel na lang ug ang ubang mga picture. Sige, kuha na ang mga importanteng suod ato nil. Malagmit. Pero may na lang kay gibili nila ang laptop ug ang akong USB. Bitaw. Pero, diin man yun sila paingon nil. Tuwa sila dito mitakas labot sa tabok sa sapa. Kuyog nila ni Toribia. Kakutsabay gina na si Toribia sa. Oh, pero sige lang. Badakpan na gyapon nato to mga tawana. Nabalakar ba yun to si Renato ni Monel.
Nagtugor ba to nga kung maluwas ka? Patawagon yung kuno kaniya dayon. Ako rin niya sa tuwagan. Mayan lang nil kay wakil sa ano? Wa masad noon. Iguro sila nga nang hudlat ako. Pero nahibaw ko mga talawan sila. Ug di sila makaakos pag binuang nako. Sa dirang nil. Sa sunod, mag-amping lang kita. Ay kabala ka, Bill. Di nagyudto mausab. Sige. Sige, una lang mo ito sa hideout. Kay muhapit pa ko silang Glinda. Ay, salamat in taon nga. Naluwas ra dayon ka, Junel. Bitaw, abi na mong naunsa na ka, Junel. Kalois Ginoo. Nakasukol sa ko nila. Bisag ila kong gitabangan. Giunsam day ka nila, Nil. Gitabangan ko nilang kulatas kong tiyan, eh. Unya ilang gigapos ug mayo nga akong mga kamot. Niya, grabe yung kayong mga bunog sa kong kamot, oh. Bidang mga tauhan na. Wa sila kaluoy. Grabe li kayo. Abi mga na ako patyo na ko nila. Pero tinakong pangamuyos Ginoo. May lagani kay gidungog yung Ginoo ng akong mga pagampo. Naabot ang mga pulis ug nakasibat sa sila dayon. Grabe ko dahil lagi buhat ni Munel. Mao gyud. Di na gyud sila normal nga pagkatao. Kriminal na gyud kayo ang ilang mga una-una. Apay na katong ilang kauban nga tiguwa nga si Toribia. Uy, hala. Kauban gid nila si Toribia? Oh, sila nang kubana. Piga. Gingan tabitaw mo nga kantos Toribia. Sakop to sa sindikato. Pait yung kayo kung mabiktima ka itong mga tawhana. Di gyud sila batiog kaluoy. Desidido gyud sila mo patay. Grabe, no? Maayong tang madakpan na sila. Uy, kay panitan ako sila. Ako isang sunugon. Sunugon ako sa sila gibuhat. Bidaw, wa pagigani ko makabawas nila, noy. Gusto ginako nga masilutan gyud sila sa kamatayon. Sagdi lang, Nil. Ang Ginoo ray mag-igo sa tanan. Ang importante karon nga naluwas ka o nalikay ka sa dakong peligro. Mao bitaw, Glenn. Ay, Salamat yung kayo sa inyong kaayon ako. Apil ka kanunay sa mong mga pag-ampo, Nil. boy Nil, kaon to ka to. Kaon to, kaon. Tagoy ka lang pagkaon para nimo. Kaon dito. Kaon! Salamat, noy. Ang gusto ni attorney nga pasurinderon gid mo tasyo. Kay masaligon siya nga masulbad ra ang tanan natong problema nga giatubang karon. Mahal ginay pirmi niyang ginguna mo. Turibs. Pero lisod pa kayo na ko nga buhato na karon dayon. Ilabi na nga kalit nga nawas luluguryo. Pero, yaw lang na, kumbaga, ay kabalaka di ay Matali ka Toribia. lapit. Relax lang, ay kabalaka. May panahon rin unya, na masurindir mi. Tinaw na. Nagpaabot lang yung misos tong higayon. Kumbaga, Miangkon man gid si attorney nako nga maglisod gid siya sa paghimo sa iyang legal nga aksyon. Tungod kay nagtago-tago man gud mo. Nakasabot man miniatur ni. Pero ang amo sa mga kuan gud ang amo sa gunggitan aw kay kung tuami sa sud. Ba sinugon sa buhaton ni Renato batok na mo. Nagtinguha ba agi na siya sa pagpatay na mo? Tinuod na. Nahibaw man si attorney ana. Pero di pasalig man gud siya nga wa gyud daotang mahitabo nimo. Sayon ra kayo na nga musulti siya na to Ribs. lagi. Pero ang tinuod wa gyud may bawa si attorney kung unsa ka delikado kung adto mi sa sud sa prisuhan. Tinuod na. Mao lagi na, Toribia. Tinuod na. Sakto ng gisulti ni Tasyo. Mas mayo, nang ni ami din kabisag ka ng lisod, na pa man gihapon mi mahimo sa among kaugalingon. Ang importante, nga buhi pa mi karon. Tinuod na. Da. Tuwag tabang ilang gimig pasabot ni attorney Toribia. Kana. Naibaw ko nga concern na jud kayo si attorney na mo. Pero sagdi lang, bisag wa pa mi kasiguruan dinis gawas, maglaom gihapon ta nga malampasan na nato kining tanang pagsuway sa kinabuhi. Nya, saman. Nag-istoryahan na mo ni Renato del. Oh, mana. Nya. Suko kaysa na ko. Uy, Di akong gibalikas kumayo. patay. Daan ko. Ugba ko no, mupauli na siya din eh. Apil sa kakulba na nila. Siya taga-balaka na. Oh, magandam na kita daan ni Nebil. Sao nga danghag man kita. Daghan makitag mga lapsis nga nimo. Anga sabi mo eh. Pirsa ka. Sa sunod, pakuyog lang yun ako kung mamisita ka silang Linda. Mao lagi.
Di kita matagag bono sa Enel. Salbiya niya na to nga, adaw sa inaugurasyon, iya tagan og dagong bulos. Pasinugbono na hinoon nga tumaan ko ni Nebel. Ayaw, sabay. Kiyawan na ng bono. Pero Vitanil, may siguro nga mo balik tayo sa kahuyan. May makabawas na itong magtawanan. Di na kinahanglan, Bill. Ang importante nga wari daw tang nahitabo nako. O gusa pa. Sayon na itong mga tawana. Mapulaan na ito kadugayan sa pagsigig suot-suotan ng kakahuyan. Ang ako na kuyawan ini, kaysa mga nahitabo nga nawa siguro, yan ang kinda pag ka. Pasinog mumbuto si Renato sa kalagot, o kita gyud paymungtan ng tanan. Agwantahon lagi na ito ang mga kasaba, Bill. Aw, magwanta ram na kasaba ni kuan Renato. Ang kuyawan gina ko ba, kanang manapat siya ba? Say, kalitan na sumbag stiyan. Ay, kasuway bitang tanan nga, kulatan tagalit, di ba? Mao lagi. Mao nga na santo pro sa kahunahunan nila. Kung maka-timing na tao, kita makapagalitasyo, pipito. Bingo yun! Magkabawi ta sa itong mga palpaganahimo. Relax lang. Sa ako naging kasulti, maabot na doon niya ang tukmang panahon. Grabe. Kalain gyud ay nila ni Tasyo og Pipito gaw eh. Sobra gid kaayo ang akong kadismaya sa ilang mga gipanghimo. Hasta si Toribia, ila pa gyud ang gigamit. Sakto gyud ang tanang pasangil nila ni Renato kaniadto. Bitaw gaw. Wa na sa gyud ko makauyon sa ilang mga gipanghimo. Nagtuobe gid ko gaw nga mga tarong na silang tao kaniadto. Makapasagmuyo gid kaayo eh. Nawad-an na gyud ko og pagsalig nila gaw. Ay, parehas tagaw. Kita gyung tanan. Nabugnaw sa mga daotang gihimo nila. Naluoy ko ni Junel. Kay kun wa pay nakabantay sa ilang gihimo, malagnit, doon na gyud daotang mahitabo niya. Mao na pagaingnon gaw, nga dili gid mo tugot ang Ginoo. Nga dili mabutyag ang ilang mga daotang buhat. Pero abi nimo, nakabantay baya ko ni Tia Daday. Mura bayag mi pabor siya nila ni Tasyo og Pipito. Na, mao man sa ginas nanay. Pero may man sad gyud na siyang nagpabadlong namong tatay. Grabe sa ning tiya, uy. Di ba sabi siya masabtan? Tungod na siyang bisyo gaw. O pagyapon na siya muhunong siyang sugal nga bisyo gaw? Wa gaw uy. Grabe na kasugarol sa nanay uy. Mupusta na siyang sugal sa manok, baraha, madyong, bingo. O guban pang klase sa sugal gaw. Apilan gina niya. Mao di ang saag kay na siya gunahuna. Mao ginay among problema niya gaw. Bisag kapila na may miingon ni nanay nga muundang na siyang bisyo pero na di gyud mo patuo gaw. Matuog gyud ko anak gaw nga kanang bisyo makapawa ginas focus sa tao. Giampo ginan ako si nanay gaw. Nga unta, mausab na siya uy. Og muhunong na siya sa iyang bisyo. Sagdi lang, iampo lang gyud nato siya pirmi. Panang sugarol sa kalibutan, atong iampo nga unta muhunong na sa ilang bisyo. Nasuko ka ba na mo rin? Wag ko masuko ninyo, Janelle. Relax lang mo. Kaya nahigayo na. Wala tayang ang kabalakan. Ay, salamat taon. Sabi na mo, nasuko ka tungod kay nawa asguryo. Wag ko mag-uol kung nawa siya. Mas labihin nung maayo nga di na siya kita. Kinibaw kung wala na siya paglaom. Ang importante, nga ako nagkaroon ng bagong hari sa mga bansagong Cardoval. Very good. Sangko sa langit ang among kalipay sa mong gibalita karon rin. Wala na magkapugong, Jonel. Bisag kinsa pa na diha. Dili na matuis ang kamatuoran. Nga ako na gyud ang opisyal nga nakaangko na yun tanan. Ikaw nagkaroon ng bagong heredero sa mga Cardoval, Renato. Ikaw nagkaroon ang mipuli sa trono ni Goryo. Oh. Cheers! Cheers, Jonel! Karong gabi, magkuyog ka. Asa ba na rin? Bisitahan na to si Lolita. Kay karong gabi, plano na ko nga mo propose niya. Uy, imo na siyang pagkaslan rin? Unsa si mong tanaw? Balibaran pa ka ako ni Lolita? Murag di na siguro rin eh. Imposible kayo mo balibad pa siya nga naa na gud nimo ang tanan. Ilabi na kung mahibaw siya nga naa na nimo ang titulo nga bugtong makapanag-iya sa tanan yun. Pero, abi mo, Nil,
napagoy laeng nahuna-hunan. Oh, masa man na rin? Nagkahuna-huna ko. Nga atol unya sa inaugurasyon sa akong gipatukod nga kondominium. Gusto na ko nga i-announce sa tanan nga si Lolita ang umaabot na kong kapikas kinabuhi. Wow! I-announce ni mo rin? Oh, tingali. Masurpresa o malipay pagyud siya, dili ba? Oo, kayo. Malipay gyud siya rin. Siguradong samot na nga di na gyud sa magkamaliban nimo. Sa imong paminaw, mas labi siguro maayo nga ingon ni ana nga akong paagi nga himuon, dili ba? Oo, kayo rin. Para nako mas brilliant na nga di idea kung mao na imong buhat. Very good. Muna kung gusto ni Monel. Musulti yung gas tinuod. Kung nasa ka malipay rin, support sugay ko nimo. Bisa ko sa pay mahitabo. Hangtod na sa kong kamatayon. Ako nang giharang akong kinabuhi dani mo. Oh. Cheers for victory! Cheers rin. Ugma ko na siyo. Inaugurasyon sa kondominium ninyo dito sa Toril. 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 Marabag na linog dito, Toril. Unya nakaparat pa. Ay si Renato na gid kuno ang opisyal nga tagiya sa tanan ninyong mga negosyo. Huwag ko magulan na, Pits. Huwag ko magulan na. Ang akong ginahuna hangtod karon kay wa nagibalita kung hain karon si Lolo Goryo. Bitaw. Mausap na akong ginauna siyo. Bala na kang kuno ni Renato ang tanan. Lala. Basta may nungdanon nako nga buhi. Buhi lang utas Lolo. Kay kaya rin ako siyang buhion bisag unsa kalisod kinabuhi. Believe you ko na mo kasing-kasing siyo. Believe you ko. Bisag giluda na ka. Gitamak-tamak ka ng imong katungod. Gikunis-kunis ang imong pagkatao. Nilabaw gyapon ang imong kabuutan. Nagampo dyan ko sa Ginoo, Pits. Nga unta, makitaan na ko si Lolo nga dakong buhi. Inaot na dunggon sa Ginoo nga akong mga pangaliw po. O mga higala, among mga minahal o pinasidunggang dinapit, gobernador, mayor o mga konsihalis, ang gipabot sa tanan, ang bagong CEO sa Planet Real Estate Company. The only one, no other than Mr. Renato Natividad Cardoval. A big round of applause for your favorite, please. Daghang salamat. Panlingkod mo palihog. Unas tanan, dako pasalamat sa atong halangdong gobernador, mayor o mga konsyales nga mitimbaya. Uban ka nato dire. Dinis sa atong inaugurasyon. Ato silang pasalamatan. O sa tanan nga mitambong karon, ilabay na sa usa sa atong pinasidunggang dinapit, ang pamilyang Flores. Niya sila si Sir Felix o si Ma'am Daday Flores. Uban silang bugtong og maanyag nga anak nga si Lolita Flores. Ugalan sa inyo kasayuran, nagarbo na kong ipaibaw kaninyong tanan nga si Lolita Flores mo'y bugtong og umaabot na kong kapikas sa kinabuhi. Ugarbo kayo na ko nga ang pamilyang Flores sakop na sa pamilyang Cardoval. Salamat kayo kayo ninyo, pamilyang Flores, sa inyong mainitong pagdawat na ko isip sakop usab sa inyong pamilya. Mabuhay ang pamilyang Cardoval ug Flores! O karon mga igala, akong tawgon og officially ipaila ka ninyo. Wa na'y lain ang umaabot na kong asawa, si Lolita Flores. Uy, Lolita! Lolita! Ayaw paglakaw! Lolita! Palihog lang. Manlingkod na tatanan. Palihog lang. Dakong kaawawan ka imong gihimo sa itong bansagon, Lolita. Kaya ano, tay?
Nagsugo ba ni ko ni Renato nga mo to iyang buhaton? Mas ako mo iyang gipakauwawan sa iyang gihimo? O sige pagkawawan. Huwag ka mabalipay atong gipasigalbutan niya, ha? Sa mga halandong bisita. Gobernador, mga mayor, konsihales, mga nambong atong higayuna. Hoy, Felix! Ikaw ba? Ikaw ba? Ambin akong tarong kang pagkaamahan. Oh, Nga nagbagbaso ko magkang lolita nga naman siya'y katungag. Magbuot na kaniya nga siya malipay. ba! Otro sa nga, karahuwa kang dako. Ha! Ako galing karaho, ha? Ikaw ba yan nakaingon ko nga nung nakatambong ko rito? Di ba yung tako mo tambong, pero imog yung kong kipagos. Hilom! Takumang baba, takumang. Tako. Ayaw pagtingog! Hoy! Lolita, magklaruhay tayo ni. Ang sabay angay na kong klaruhon, tay. Ikaw, dugay na kang nasayod nga si Renato na ninguha nimo. O ako mismo, nakasaksi sa kabuutan o kaayo ni Renato. Grabe ang iyang sakripisyo nga gihimo sa tong pamilya. Gitahod o mirespeto si Renato ilabi na gilihan nimo. Busa, akong hangyo nimo. Ayaw og balibari si Renato kay siya mao'y lalaki nga angay para nimo. Yun na, tay. Di ba nagsabot naman taan ng mga butanga? Nga dili ko ninyo pagbutan kung kinsa ang tao nga akong pilion? Nga makauban ako sa tibok na kong kinabuhi? Bitaw, walang kuno tay butan ay Felix. Pasagdahan lang nato si Lolita kung kinsa ang iyang pilion. Hilom lagi ginati ka takuman yung baba. Weh! Ikaw biya kaniadto no? Gusto kay ka nga siguryo mamabana sa tong anak. Unya karon nga batan-o nang ipares ni Lolita, mureklamo ka. Mas ganahan mo ka tong tiguang. Hoy! Huwag ko mo reklamo, ha? Nakaamgo lang ko, Felix Dakat. Oy, Ha? Kaamgo ko, sabot ka. Nga di ay maayo nga magbuot ta sa atong anak. asa ba niyo oy? Nakaamgos imong kagaral. Akay nga no, dautan ba dahin ng makaamgo ta? Ikaw kano sa akaban makaamgo? Hilom oy, may pagtakumo ni ang baba. Basta, hoy, Lolita. Basta ikaw ha. Kinahanglan nga mangayo kag pasayron ni Renato kay dako kay sa ang imong gihimo ni Renato. Ang sabay akong sa, tay. Tungkol kay imo sang gipakawawan sa daghang nga mga halandong tao. Tay, dili ko mangayo og pasaylo sa mga tao nga wa nako pakasad-i. Kay mas ako pa magami na uwawan sa gihimo ni Renato. Tungod kay nagsulti siya sa mga butang nga dili tinuod at tubangan sa daghang mga tao. Oh, bitaw. Dili maayo nga mosulti si Renatong ingon adto oy. Nga mangangkon sang Lolita nga iyang pagasawanan. Biga sa gyud mo oy. Kamo ba? Inyo sa tong gisabot si Renato. Misulti na siya to kay galbo man kay siya nato. Dili gihapon na madawat ang katarungan na tay, uy. Di gyapon. Tay, para na ako, no? Dili gid siya angay magpataka og sulti kay wa may relasyon sa usag-usa. Girespeto na ko ang among panagigala og wa na imo labaw pa ana. Ayo say pa sa pagpaminaw ni uban pang sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Emmanuel Nadila Sacol. Ang karibal kong lolo. O palihog na ko no, og subscribe sa akong YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.